DXDC Radyoman Report. Aron pakusgan ang katungod sa kababayen-an ug mga kabatan-onan ug aron sila mapanalipdan sa bisan unsang diskriminasyon ug pagpangabuso. Opisyal nga gisugdan sa Davao City Integrated Gender and Development Division kun IGDD ang 18 kaadlaw nga kampanya Batok Violence Against Women and Children kun VAW-free. Pinaagi sa impormasyon nga gikan sa City Government of Davao, gibutyag ni IGDD Head Lorna Mandin nga ang tema karong tuiga mao ang United for a VAW-free City nga nagsugod niadtong November 25, 2023 ug mahuman sa December 12 subay na usab sa International Day Against Trafficking. Nakaandam na ang mga aktibidad alang sa mga kampanya nga tambungan sa nagkandaiyang barangay, tulunghaan ug mga ahensya. Nagapadayon usab ang gender sensitivity and ending VAW sessions kauban ng newly elected sangguniang kabataan officials. Highlight sa programa ang sesyon ug konsultasyon kauban ng mga violence survivors. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman IV Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.